Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Idana Ibarra. Gusto ka niyang paimno ni anang tambal nga doon na hilo? Gusto na, Leslie. Di ta mag-away sa tubangan ni Papa. Kung dili ka muhunong anang imong kabuang, Nelson, mahimog ako mismo. Iapil ti kag papriso. Tungod anang imong yuwan unguna-una. Unsa? Gusto na. Ayaw na mo paglalis. Dili ko gusto nga magingon anak mo hangtod sa hangtod. Pa! Ayaw na kan pagpatunto ining tawhana? Gilansisan ka lang niya? O ikaw, Nelson, hunungan na intaw ng imong kabuang. Ayaw ko dito ipahamak ang atong amahan sa imong mga tinunto? Wa ko'y daw tang tinguha, Leslie. Ang ako ang mamaayo ra si Papa. Ah, mamaayos imong kabuang? Ang tanang mga mayong laki nga doktor mismo may ingon nga si Papa wa na'y kaayuhan. Naa pa. Doon na pa'y kaayuhan si Papa. Paghilom na mo in town. Ayaw na mo paglalis. Papa, bisag unsa pa'y mahitabo. Panalipdan kiti kagikan sa mga taong ngilad og motibo. Nga way laing tinguha nga makapahimostra sa imong mga katigayunan. Hilom, Okay Leslie! na no? Nasuko ka nga misulti ko tinuod? Huh. Nahibawon ako sa imong motibo, Nelson? Gusto lang nimong hiluan ang atong amahan. Gusto na. Ayaw na mo paglalis. In town. Respetuin ko ninyo. Ha, alaot ka, Nelson. Kay dili og dili gyud ko musugot nga dunay daot ang mahitabo ni Papa. Tungod lang sa imong mga kabuang. Bisag unsa pa'y mahitabo. Dili gyud ka magmalampuson. Sinabat dito, kipinaya kong bati. Ay, ko. Puldo, saon naman lang hindi nga daghan na magkayong nahibaw nga makaayo gina si Dana. Maulagay, Magdal. Maulagay. Sa dilang mak. Ato lang unya nang istoryahon si Dana bay nini. Ay, bitaw. Ay, okay naman ko ini ba, Puldo? Pero kinahanglan nga magbabayad na si Dana ini. Dili kay pulo sa libre ring tanan. Ano gon kayo nga dili siya makakwarta sa abilidad, oy? Malagay. Pero ayaw lang lagi sige una ng bayad lagi. Ikaw kwarta lagi na perminin mong ginuna, oy. Ay, kung ingon ini man ganing sitwasyon, Puldo, mas may paghunungon na lang ng Idana. Nabuwang na ka diha. Dili man ingon anak ka sayon taon, oy. Ay, mao lagi, pero dili ingon anak lagi ka sayon. Nahibaw ang nabutang na sa peligro ang atong seguridad din O beta mahibaw sa unahuna ng ubang tao. Na magano mo kalit lang kasuko kay nga ano ko nung naunhan sa suban. Tabangan lang na to si Dana. Di na to na sa pasagyan. O di ang atong trabaho ini. Di na lang dito mga on. Sige lang tagbantayan ng mga taong mga bot din Malagay. Bidasas bahasan ni mo makoy. Lago siya kikito ng lamisa. Ako na lang kita. Ato lagi na istoryahon si Dana. Ato na niya nyood. Dili man mo tubay. Basta ako, gusto kong istoryahon na to sa Idana nga magpabayad yun sa susto. Gusto kay kikito. Kay nagkinahanglan, ngarahan kayo. Baga ikagkubal gahin na kay Kay abin ni mo manggod Puldo, no, nagkinahanglan sa tagkatabang din hiyoy. Aron mo tabang na to. Lisod kayo nga kita ra din Puldo. Kinahanglan nga mo ni atong hunahunaon. Maulagay. Paghilom na lang ko dagod sa baasan ni Moy. Maulagi ko. Ako rin mag-istorya ni Dana. Ako dili na mo siya sultihan nga magpabayad siya. Ako mo ingon sa mga tao aron ari nila. Ari lang siyang bayad ako. Unsa? Kontrabida gikan na Leslie Sirda. Nga lang iya mampunggan ang kaayuhan sa inyong amahan. Ang doktor lagi miingon nga okay lang imnon kay herbal ra siya. Ay, Wala akong ginauna karon o kung saon. Ilabi na si Papa. Pero may makadungog sa sulsul ni Leslie nga doon nagyo ko ng hilo ang tambal ni Dana. kana. Mauna nakaliso diya, sir. Ilabi na karon, nakadungog sab ko nga
anhi ko nun sila mamuyo samtang buhi pang inyong amahan. Kay ila ko nung bantayan si papa ninyo. Na, mga diya. Wa may kaso nako, Badong. Ang akong gikalagutan, kay gisulsulan niyag maayo si Papa, nga maglikay sa tambal nga ako ipatumar. Mo ba? Nya. Saom lang ano, sir. Sige lang. Ako gyapong istoryahon si Papa. Si Papa mo'y dunay katungod kung kinsa iyang tuhuan namo ni Leslie. Ay, pastilan, sir. Ang nakakuyaw diha, og maabtan sa oras si papa ninyo. Grasya na ba kina sa Ginoo nga, buhi pa siya hangtod karon tungod sa mga tambal nga, mahalon gikan sa doktor. Pero, mas labig yung maayo unta, sir, kung makatumar siya sa tambal ni Dana. Si Papa mo yung istoryahon nag-usap. Pero kamutan ako nga makumbinsir yun ako siya. Badong. Awi noon, sir, naaraman sa ni Kwan ni Sir Pipikto kung kinsa iyang tuhuan niya. Pero, kinahanglan yun nga, mutuo og maminaw sa nimo, sir. Kay, ikaw may ginibati sa mga amahan. Ikaw ray bugtong nangitag paagi nga maayo ang inyong amahan. Kutob sa kumahimo, Badong. Kinahanglan nga ako gituhoan ni Papa. Diin ka man gikan, Ronnie, nga kalit man lang kagawa. Gikontak na ko imong phone. Out of reach sa ka. Dito ko gikan sa Limokon, Les. Ako ang gikumpirmar ang balita nga ako nadungog. Unsa balita ah? May nakasulti mo ko nako nga si Dana ko no. Baniog ko no kaayo sa Limokon. Tungod kay daghan ang nangaayo sa iyang pagpanambal. Unsa? Ug akong nasuta nga tinuod yun. Daghan kayong tao nga nagpunsisok sa ila. Ug sagad sa mga nagpatambal, pulos na nga ayo. Unsa? Kinahanglan nga nagitay himuon ni Dana, Leslie. Kaya kundi, may mo gamito niya ang iyang kabantog batok nato. Imposible. Dili na mahitabo, Ronnie. Ang among bansagon mo'y labing gamahanan ining dapita. Ug way makalabaw sa atong gahom ining dapita. O niya sa may aksyon nga itong himuon karon batok niya. Tawagan ako si Hepe. Kinahanglan nga ilang badlungon og arestohon si Edana karon dayon. Ug sa masay kaso nga ipasaka batok niya. Dili na lisod, Ronnie. Pagpangilad. Iskandalo o guban pa. Basta kay daghan ang pwedeng ikaso batok niya. Malagay mo lagi. Mayo siguro nga i-schedule na lang na mo og adlaw Dana. Bisag matag Lunes lang at dos Biyernes. Ting pahuway og Sabado ug Domingo. O niya matag adlaw magsugod sa alas 8 ngadto sa alas 4. Gusto ka, tiyo. O yun ko, ana. Mao lagi mo lagi. Bitaw. Og ida na, maayo tingali nga sundon ni mo nga kong gitambag. Kinahanglan nga presyuhan na gid nimong mga tao nga magpatambal. Nanasad kamak, nanasad. Iskot na sa kahanang bayad, bidab kito ko yung lamisa. Lagot siguro, nagbapit ako lagot. Ayos na willing magpakit-kit dili gid ka. Sa kahit na kayo pakit-kit na po. Actually, tiya, may dawat man ko sa bayad sa uban. Pero, digi ko mo dawat og dakog bayad. Kanang igo rasab gyud. Nakakita ko nga mo dawat kag tag 20. Kaya sika na. Bilong din makoy! Uy, Kito ko yung lamisa. Gamay lang ha, gamay na lang. Magdako na kito ko na kilo lamisa ro. Bawa ka ro. Dako na ng tag 20 kada tao. Gisayunan bago ka maglinya diyaw na wabot ko nagmusobra sa usa ka gatos matagadlaw. Una ko tag 20. No. Naimatigom nga 2,000 nga daw. Kada ko na na. Bitaw, tiya. o yabe. Oh. Na may uban nga mulakaw po dayon. Dili magid ang tanan mamayad bisag 20 pa pangayoon be. Be. Ay, pastilan, bida. Mau lagi. Ay. Bida sa nimo makoy. Wa man ni kaso. Di man ni pinugsan na nga tuwa din Ay mao lagi. Pero kanang muhatag og dako, di lang unsad unta nato balibaran. Mayo man sad gud nato gud. Kaysa ako nang gingon ninyo nga nanginahanglan tagkatabang din Muhatag ba sa tagpahalipay? Sama ni Torning nga may voluntaryo gyud. Ganon sa? May voluntaryo gud. Taruha ba yun? Muhatag sa kita na niya. Oh. Taruha na.
Kaya si Turning ba? Oh, oh my God, ito. Palibak eh. Silbing. Ay, Mac. Iskot Gitawag na ko siya ninyo. silingan. Ayaw akong gitawag. Ay, wa, Turning, oy. Naisgutan, na mo imong pagad. Iskot na siya mong silingan. Wala, patay na. Nakadungog mangkukos balaan ako nga nagisgot mo na ako. Ay, Aabi ninyo, silbing. Wa mo'y angay kabalakan ako. Wa man kumuanhi aron manghayo ako og bayad. Ha? Silbing. Kaya ang buot, kuhan ka na bang ang kinaminaw ha? Tuneng. Og buot huna-hunaon. No. Ako mo'y dakog utang kabubuton ninyo. Maulagay. Ilabi na idana nga mitabang na mo. Ay. Ayaw na guna-unaan, ay Turning. Sakto man si Tiya Imak. Kinahanglan nga muhatag yapon minimo og pahalipay. Ay, silbing. Ayaw lagi mo kaguol, ana. Kay una sa tanan, nananghid na ko sa amo ba? Namutabang ko ninyo nga libre. Libre pa siguro ka, Tuneng. Kasi madugay mo, turn around na, dili na turning. Ay, mamayo ka ni lang una ka-study ni Tuneng. Ha? Total, na may gamayng payag niya. Ana lang una ka ron, di na ka maguli-uli to sa inyo. Tapa, ako na. Silbing. Sugot kay Kuana, bay puldo ba? Sugot kay Kuana. Para lang ko makatingog ka perme. Pipilda sa nimo. Okay na sa ko kayo nga magulian ka kada Sabado o Domingo. Balik lang ka sa Lunes. Lunes. Oo. una pa. Kana. Ay, silbing. Nindot ay mong gisugyot na ko na puldo. O yun kay Kuana. Kung mauna, salamat kaayo na ito. Ay, salamat. Salamat ko taon. Ayaw pa salamat na ko na ina na. Silbing. Kalipayin ako nga makatabang ninyo din Ilabi na sab nga, barkada makinig bay puldo. Dupolds! Silbing. Jingan. Puldo, balim na dupolds. Kita turns. Lipay kay ko nga. Mauban ko ninyo din oy. Mulagi. Unya, okay ra di ay ang imong pamilya noy. Ay, silbing. Huwag problema akong pamilya. Sila pamanggani ang midasig na ko aron mutabang ko ninyo din Anhi na lang ka din Turning. Kay malipay sad mi nga anhi lang una ka mo istar. Ay, ariglado imak. Ay, silbing. Naaman ko gidang mga snina. Anin ako puyuban nyo. Ginoo ko, mga pulis, puldo. Kalma lang mo. Relax lang. Huwag magpanik ha, huwag magpanik. Atong dulon. Silbing. May puldo. Tulon to. Kulon sa ilang toyo. Tara. Kinsay Idana din O sabay yung tuyo. Ikaw ba si Idana? Ako si Idana. Ikaw di si Idana. O, Chip, unsay among ikaalaga ninyo? Kinahanglan nga muban ka na mo sa presento. Karon dayon. Huwag tayo presento. Unsa? Ay, silbing. Nga inyo mang dadon si Idana sa presento. Chip! Ay mo pagdagay pangutana. Tana, Idana, kuyog na mo. Ay, maulagi. Di mo sagot. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!